sa kaawit. Yung adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Renan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Basin puhon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Renan. Uy! Oh, uy, Kinsa man ang sigihan na magtutog, ya? nakabantay ka ni Sarah? Guwapa kayo, no? Sara, kan tumboy? Ha? Di ba na tumboy? Tumboy na, uy. Klaro, ano? Tanawar ako nang yung inihukan. Laki lang naglihok pero babae na. Bala ka. Pumunta na. Tanawa. Di ba, tumboy na. Ha? Ako, tumboy? Oh, ingon na nga ko amigo nga tumboy ko no ka. Tumboy ko taon. Dili, manggod. Da, sakto gid lagi ko. Bisag ako dili ko mutuo nga tumboy ka. Kagwapa nimo. Asa, sulog-ulugan pag kita nimo eh. Tinuod lagi. Swertiha ka sa imong mauyab no. Kung naa, swerte unta. Yan saon, wa may nasaag. Ha? Wa kayo uyab? Wa. O wa pa sa gyud ko makasuway og uyab sukad masukad. Ganahan ka magkasuway. Ngano man? Manguyab ka na ko? Oh. Abi nimo sa tinuod lang. Nakagusto ko nimo Sarah. Ganahan ko nimo kay wa kay arte. O murag dili ko murag di ko buringan nimo. Ako sa nanguna-unaon rin ha. Sarah! Tana! Gitawag ako sa kong best friend. Bye. Bye. Ha? Pinagugigura ka mga tanan kung babae ba o tumboy? Di panguyapan gina mo? Oo. Gigrab na lang gid nako ang opportunity. Since nga nag-istorya naman gid mi. Biliban ako ni mo ba, uy? Seryoso ko niya bay. Pero mas mobilib di ko ni mo kung mapasugot na ni mo Sarah. Bay. Actually, nagkastorya mi sa akong best friend nga nanguyab ka na ako. Unya, unsa may desisyon nimo? Gusto ko mo try. Wa man siguro mawa kung suwaya nato, di ba? Kung di mo work, aw, down. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Wa ni sagol binuang ako. Ug unta, ikaw po di rin ako. Dili ko gustong binuangan rin, Nana. Mong dili po na nako buhaton ni mo. So, kita na? Oh, kita na. Guys, congrats! Congratulations! Congrats na to ga. Congrats na to. Hapit na nga tong anniversary ga. Manglaag ta na. Hala, di ay no? Sige. Mangutana sa ako ni Jaya, ha? Ha? Ganong manguta naman ka niya? Kung okay na ba niya? Sabado, manggod na. Maura ni day off nga magkaabot mi. Mao syempre, mag-movie marathon din mi anak. Nag-uban mo pirmi. Naaragod mo sa usa ka bahay. O lagi, pero mo na magud ay sabot na mo, good. Okay, sige. Ni okay ra si Jaya. Payo noon. Pero ako lang sa giingnan nga, paubanon lang siya nato. Aron di siya layan. Unsa?
Unsay ordero nimo? Ikaw ay bahala, uy. Sige na, pagpili lang gud. Ikaw ra ba, di ra ba ka mabusog basta di ka makawin sa pagkaon? Kanilang ako. Ah, sige. Wait magtawag ta waiter. Ay, too di ay, ikaw di ay ga, unsay mo? Muli na lang ba eh? Kamulay pangaon. Nak, basing suod lang yun kaayo sila. Suod lagi. Pero magsubra ra masab. Among anniversary. Kami mo yung nag-date pero mura na ko wa mo exist. Dili siya kamao nga mo balanse. Nak, di ba niingon man ka nga una pa kaniyang nauyab? Ay, sabta na lang una. Ma, Ngano ni amang ka? Nahuwasa na ka? sorry na. Sorry? Muingon na kag sorry? Imo kong gipakauwawan dito? Sa atubangan pagid mismo ni Jaya? Usa na lay kasulti niya? Ngay nga nauna ko nimo? Sorry na. Nasakitan lang gid ko nga mura lang ko guha nimo. Lakaw na. Nga, Unya lang ta magistorya kung mawa na ning sapot nako. Grabe naman sad. Naanak na ka mabaw. Suko na kayo sa yanin mo. oh bay. Yan. Murag lahi na nga akong duda na ba na? Ha? Nga, unsa man bay? Basta. Doon na ginayla ang rason maong ngunaan ang iyong reaksyon. Bay. Pila na gid ka adlaw nga wa gid mo kontak si Sarah nako. Ay. Grabe gid ang kalagot nako. Oh. Nanawag gid siya. Hello ga. Renan, asa ka? Ni ako sabay. Mag-istorya ta. Importante kayo. Ah sige, asa man? Makigbuwag na ko nimo. Ano man? Tungod lang adto ga. Maburak ito nga hinungdan ga uy. Dili kay kadto ray hinungdan. Unsa man di ay? Dili na ko ganahan nga padayunon pa ni. Pero ano man? Wa gid ay ko ma-in love nimo. Sa Kibuang na di ko nimo, Sarah. Nakarealize lang gid ko nga. Sorry, Renan. Pero dili gid lalaki ang akong gusto. Sa Tumboy ka? Oo. Pero indinaya lang ko. Maong ni saway ko og pakigrelasyon nimo. Pero sukad nga nakauyab ta. Feeling manggod ako na naisayo ba? Maong undangon na lang ni nato. May lain ka na bang nagustuhan? Oo. Si Jaya. Oh. Maong sorry. Dili na ko gustong ilaron ka. O dili na po ko gustong ilaron ang akong kaugalingon. Unta mapasaylo pa ko nimo. Dili ni mo sa ngayon anak ka. Nagkasabot ako. Pero unta pohon. Kung maabot ang adlaw nga lalaki na gustuhan nimo, ako mo imo pilion. Tinuod gyud ay ang ilang giingon nga kung mahal nimo ang tao, hatagi siya sa iyang gusto. Bisan og sakit ni alang nimo. Ug nagkasabot ko ni Sarah, mao nga ako siyang gihatagan og kagawasan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Renan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga dekalahan, basin pohon. Hindi